Sa unang pagbasa, sulat ni San Pablo ngadto sa Colosas, ang gihisgutan mao ang kining seremonyas sa pagtuli nga sa karaang panahon giisip nga sinugdanan sa pagkabig sa pagtuo sa pagsunod sa Ginoong Hesukristo. Na kung mituo ka sa Ginoo, kinahanglan nga magpatuli ka. Pan si Pablo nga wala mo tuo niini nga kung nakabig o nituo ka sa Ginoong Hesukristo, kinahanglan mapatuli ka. Naghisgot yun sa kanang mas lawom pa sa requidos o kanabang requirement, no? Dili lang ang pagpatuli mao'y timaan nga ikaw sumusunod sa Ginoong Hesukristo. Kay siya, wa man siya mulantaw nga kining patuli, timaan yun nga, kuan ka, kanang hugot kang misalig o misunod sa pagka-Kristiyano. No? So, wa siya mo sumiti niini si San Pablo, nining circumcision. Diyan sa Ebanghelyo, ang pagtawag sa Ginoo sa iyahang mga apostoles, nga ginganlan ang ilahang mga pangalan o usab ang ilahang mga distinctive remarks or kanabang pagkalahi o inguntang sama niining yung si Alpio nga gitawag nga patriota, si Simon nga ginganlag Pedro, o si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. So human isgutan ang iyahang napulog duha ka apostoles, nagpadayon sa Jesucristo, pagsangyaw dito sa Judea, sa Jerusalem, sa Tiro, sa Sidon, ug daghan ang misunod kaniya. Naninguha ang tanang tao sa paghikap kang Hesus aron maayo sila sa ilahang mga sakit. No? So dinhi sa Ebanghelyo gihisgutan nga ay mga sumusunod ang Ginoo niya. Wala inguntang gipili po, no, nga ikaw nga gipili niya ang napulog duha, pero sama ni ining pagpili ni Judas, no, nga makaingon gyud nga tawo nga wa dayto kabaw ang Ginoo nga nay magbudhi kaniya. Kay lagi sama sa seremonya sa pagtuli, di man ang kanabang ang pagkakabig diha sa gawas lang, no? Sama ni anang bunyag bitaw, no? Anang bunyag kita gibunyagan ta, no? Nya di man ta makahukom nga tanan nga nanimba mga binunyagan. Kaya naman say mga abli man ni ato ang kuan nga bisan og dili ka binunyagan o isag naa di sa live streaming pananglitan, di man naingon nga ang tanan nga mi salmo tiya sa misa sa online mga binunyagan di na, no? So sa ato pa dili ang panggawas maoy makita nga timaan nga ikaw hugot nga misalig sa Ginoo, naa sa kasing-kasing. Umo kini ang punto ni San Pablo diya sa unang pagbasa, nga dili ang pagpatuli maoy makapatawag nga ikaw hugot nga misalig sa Ginoo o masinugtanon nga Katoliko o Kristiyano, no? So diha sa sulod na kuan kanang imuhang pagkaamgo, imong internalize o imuha kining isip nga basihan sa imuhang mga binuhatan ang imong pagkakatoliko.
sa imong pagkakumbinsin nga bisan og mayong ka wa ka mabunyagi pero di ay mabitaw nang giingon ni Karl Rahner sa iyang Anonymous Christian nga bisan wa ka mabunyagi pero gipuy-an nimo ang gisulti sa Ginoo nga paghigugma sa Dios o paghigugma sa imong isig kaingon, lupig pa nimo ang mga binunyagan nga nabunyagan tuod og 20 kabuk o 30 kabuk ang imong ninong o ninang. Nya grabe kayo ang imuhang andam sa imong bunyag. Nya himaniman di ay wa kay silingan, no? Wa kay pagigugma sa imong isig kaingon og nya nahimo pa kang masupilon sa imong ginikanan, no? Wa kay pagtuo, igo ra ka sa pagkabinunyagan pero wa nimo ugmara ang imong pagtuo. Daghan man ni kayo sa ato ang kuan bitaw sa ato ang mga Katoliko ug mga Kristiyano nga binunyagan ako, naingon ba binunyagan ako, no? Pero dito suluyo gahig ulo, no? Unsa man ang iyon nga kuan. So sama ni ini karon bitaw nga kuan kanang question sa pagbakuna, mingon nga di ko magpabakuna, magpabakuna ko para di ko mataptan ining sakit, no? Yan, taptan man lagi. Mao basta nang niingon nga di ko magpabakuna bisag gisulti pa Santo Papa o sa atong obispo. Ano man? Naghaman nang matay ng gibakunahan. Mao na iyo nga narani mo kay kuan gyud ka kanang lahi sa gyud ka. Kung narani mo kung di ka magpabakuna, pero mao lagi nga suma sa ato ang arsobispo nga ang pagbakuna usa ka buhat sa gugma. Ay gugma ka sa imong kaugalingon, ay gugma ka sa imong isig kaingon, magpabakuna ka, no? Nya labi na nahigugma ka sa kinabuhi ug sa kamatayon, no? So manang ingon nga ang uban may nya gani giklaro man sa nini sa ato ang obispo nga ayaw kung di ka magpabakuna, ayaw himuha ang pulpito nga ipadayag ang imong personal, no? Personal nga kanang baruganan may tungod sa bakuna, no? Kaya ang pulpito kuan man ni siya kanang usa ka sitwasyon nga imong ipasabot ang doktrina ug ang baruganan sa simbahan. Nya mao man ni ang baruganan sa simbahan nga suma ni Pope Francis, vaccination is an act of love. Nagpabakuna siya, no? Nya mao lagi na nga sama sa pagtuli o sama sa mga pagtawag sa Ginoo, pagtawag niya sa iyang 12 ka mga apostoles, nagyoy lahi. Sa pagtuli, dili mo sunod si San Pablo. Sa pagtawag sa Ginoo, si Judas, mao soy lahi. Nya mo na nga si San Pablo, daghan pong kanang inguntang dili ganahan niya, no? Sa panahon niya gani bisan, no, karon niya mo sana kang Judas pud ang question pud bitaw ni Judas nga unsa man nalangit ka to Judas pa din, no? Nalangit ka to nga iya man gibudhian ang Ginoo, di sa ta makahukom niya na, no, nalangit. Pero nindot kaayo kay si Judas naghatag og pagtulun-an natong tanan nga kung mawagtangan kag paglaom, no? Mawagtangan kag paglaom, malayo gyud ka sa Ginoo. Mao man ni nangitabo kang Judas. Mawagtangan man sa paglaom nga mapasaylo siya sa iyang mga sala. No, wa koy murag di nako mapasaylo sa Ginoo da. Mao tong naghuno siya sa iyang kinabuhi, naghikog siya kay ano may pong ikaw? May paglaom.
So mo sana nga sa ato ang pagtuo, binunyagan ta tuod, nya nakasupak siguro ta sa mga balaod sa Ginoo, bisan og pirmi nato ning bag-ohon matag tuig, no? Nga salikway nato ang mga dautan, ang demonyo, ang mga sala, no? Pagtuo nato sa Ginoong Hesukristo, sa langit ng Amahan o sa Espiritu Santo, no? Mao na ato ang gibag-o diha sa bunyag o sa matag tuig, pero suma kahimo mangyapon tagsa, nya suma magduda manghihapon ta sa kaayo sa Ginoo. Magduda man ta kung naa ba'y Ginoo. Pero mao lagi nga ang pagtulunan ni Judas unta, no? Ato unta nga mahinumduman, labi na sa kanang naubsan siya paglaom sa pasaylo sa Ginoo. Kita mapuno gayud kita unta o makahinumdum gayud unta kita nga diha sa Ginoo naa ang pasaylo, naa ang pagtawag kanato nga mubalik, mutuo ug musalig kaniya.